Mayong adlaw mga higala, maglaag na pud ang bunsurot diri sa simbalan. Ang among punteriya karon didto sa Kiupaw. Kusog man ang ulan gabi dili makasulod ang motor dito sa Bagang, diri ra namo ibilin ang motor sa simbalan. Tribal monitoring. Muna dili lang tribal monitoring. Shout out ko sa tanang tribo, mga katribo ko diha nga mga igawon. Labi na diri sa simbalan. Pag-abot namo sa sitio Bagang ni pahulay sa mi kay mamahaw mi diri. Pag human na mog pamahaw, relax ami kadyot. Sa bata pa mi, diri nag-uma ang among amahan sa una samtang nag-eskwela mi sa simbalan. Mayong buntag mga higala. Ang team Bunsurot manglakaw na usab, diri na usab kami sa dapit sa area sa among mga uyuan. Diri nga side nga bukid kay mag-spear fishing na pud mi, mag-camping, dala na pud survey sa among ancestral domain, among kumustahon kung okay lang ba, ayos ba. Bay. Nag-usab mo na bay. Iya may og tubig para butangan akong tubig para imno namo sa subida. Mga kabunsurot, ugnaw. Pag-abot namo sa tilan sa Kiupaw ni inom sa amig tubig. Ni among mga sudlan lag tubig, amo pong gipang butangag tubig. Dagham ra limukon diri sa imong area bay. Ay, daghan nga ayaw limokon dire. Ang manguha ra mo iwa. Gaw. Ayo ito nukon. Inom kayo? Ting bugnawa kayo. Inom kadaan kay. Owner ba ng babaw sa bitaw? Murag biasong ang baho. Ha? Yung ani ka bang kuan? Sagaw. Sagaw. Di ba kani sagaw? As lumig baho. Ilhan man nimo inaanang nila nimo Ganang hang. Mahilo ka. hang. Oh, Di mo matog biasong te. ino mo agay. Agoy tunok pag inlok mo sa upaw. Alan, Tawa, nasod. Nasod ang mamang. Oh, okay ra man na. Okay naman na kay opora. Ang upaw mo di okay. Pinapakog. Adto ko nila. Bago balik ang spot lagi. Ay gihatod nakita man imbes kini ko nga akong spot cellphone ra. Atod abtika gini mog matabay. Ako pasad. Ingon ba ko gani ako spot ba cellphone ra. Wag di madungawan no. Atod nakita man ra yung mga paraphernalia so. Spot do ka buk. Dili way gidatanan iyang kuno. Ha? Waterproof gidanya tanan. Oh gida niya. Nindot ang waterproof og gabi. Adlaw di magsilbi do ra katag. Oh. Inom sa tag tubig. Andam da sa subidahon ba? Naman sauran aw. Mao na ni mga higala. Sugod na ang tungas so. Ang sinina. Sugod ang kabasa. Kat-kat na ning dapanas. Sama ninyong dalan dire boss. Hawid lang ng gamot. Sugod na ang Kalbaryo mga higala. Kini siya 1/4 pa ni. Warm up. Tuwa pa'y pinakadako. Nga subidahono na mo. Kamu tinggal duhana. Kamu. Ayan, tamo abot 1,000 kilometers. Okay ra ka, Bons. Okay na.
Uyag na ako. Luwi kayo ba ni? Ginhawa Delpin. Wala. Luya ng tuhod. Mga lagi na, kahilig magrapa, pam. Dungo malagi boske lagi. Wala mong kabons, nagdungoy na. Hangak na kahilig man mo, rapam. Kulang ra na sa pam. Kay gusto mo tilaw sa uban, rapa, pam. Gusto na tunta diha. Kulit tugod na ko guys na ipundukan. Mao na mga higala nga among team bunsurot. Katawan ko na itong subida ba, para pawas na ay ba. Para tanang isaw naggunit-gunit nas gamot sa kahoy. Pagkadako-dako sa bukag, pastilan. Ah, grabe. Sili. Oh, sanding na Oy. ako lagi. Ano sa na? Wa nang isa, dungoy na. Kadula na. Perting basaan naman ay sinina dahil nang isa dahil. Relax ra kayo mga higala ang nasa ibabaw oh. Pero ang nasa ubos na unsa naman na. Makaya. Mari ang tungason. Mga 45 minutes nga tungas. Gikan dito sa among gi hulayan. Oh. Ipakita na ko ang view ha. Dire pa lang sa tunga-tunga, wa pa kaabot dito sa pinakatuktok gyud. Mao ni ang view mga higala. Sa among gikat-katan, niya pa mi sa tunga-tunga sa bukid. San boss? Kira boss? Anak boss, okay ra boss. Dadarag smile. Wow, pagkanindot kay sa hangin mga higala. Klaro na oh. Halos tibuok Agusan del Norte, klaro. Unsa pagka dito sa pinakataas karon. Adto na punta mag video dito sa maabot namin sa tuktok. Dapanas na. Kamangunguno na. Gali. Kay landong. Naabot mi dire sa Kiupaw alas 11:27. Muto ng dughan sa init. Ginhawa sa mga higala. Tinita, okay. Bunga ha. Wala kang gigikanan nga uma oh. Abot agad mi dire sa pinakabuntod. Grabe mga Pau. 45 minutes among subida. Subida gyud nga. Subida. Di basta-basta. Nawa na among palibot oh. Oh, Masagbot ni Buano. palibot oh. Kabukiran. Tulad mo baliwin ay isang mutya O pelas na kay ningning anong ganda Tulad mo'y bituin sa kalangitan Tulad mo ay gintong kumikinang Sungkod daw si Burlasoy lagi. Apil na hikot yaw. Ano ba apil dia? Anong gamay kay manangit dire sa bukang yoyo luoy. Kusog mo ra pam. Naluya na si Burlasoy. Sangit impan na oy. Jara, nabaw gani siguro na. Wala man. Panglangkaton ko na si kasangit-sangit. Dili man na mabaw kay pa na kanang alam rin. Dili mo baw mo balik ra. Relax kay. Kanang atba nga lasang mga higala oh kana. Unay anhaan namo karon. Kanang nag-aso-aso mo na man pamilya. Piso sa may plate ni para langit ni. Tinguog kagayan nasipit kita kayo. Ang problema lang kay nagpagspag makita.
Uy. Naman dai mo kauban nga buntis. Sa na boss na LTO. LTO helmet kay dakop. nindota kaya na imong helmet kaya naman na imong dala. Kaya mapiling pa na nga daghan. Apil sa picture.